Kani nga video, para gyud nimo. Ayaw i-down ang mga taong nanginabuhi nga gamay ra ang kita or gamay ra ang sweldo. Naay ubang tao kusog mo lait sa ilahang isig ka tao. Moingon dayon, di ko anang tawhana kay gamay ra nagsweldo. Di ko mabuhi ana. Unya naapod ubang ginikanan, mupugong sa ilahang anak. Ilahang diktahan. Wad ag kalipay ang ilang anak. Moingon dayon anak, buwagi na imuhang uyab ha. Kay gamay ra nagsweldo, ultimo ra na, maglisod inyong kinabuhi kung maunang tawhana imuhang madayon. Unya kasagaran bitaw pong mga ginikanan nga inganig batasan, mga hikahospod sa kinabuhi. Unya kusog mo mata-mata, mulait sa status sa ubang tao. Para nako no, dili basihan sa sweldo kung kamong duha naghigog maay. Ang importante sa tao, ang iyang batasan og respeto, buutan, kugihan. Wad-an ninyo ang inganang mentality na porket gamay ra ang sweldo sa taong nanginabuhi, inyuhan nang i-down ang ihang pagkatao. Wala ta masayod anang tawhana, kanang inyuhang gi-down kung unsa ang mahitabuan ng tawhana sa umaabot nga adlaw. Pwede na mahitabuan ng tawhana nga muangat sa kinabuhi basta maning kamot. Kay iya ginang buhaton ang tanan nga ma-provide ang panginahanglan sa iyang pamilya nga malipay. Timan ininyo no, ang kalibutan nagatuyok. Pwede mahitabo sa taong naglisod, moasinso sa iyang kinabuhi basta maning kamot. Pwede pod mahitabo sa tao kanang inyuhang gipili nga nagbanig og sapi, pwede na mabaliktad nga siya na pud ang maglisod. Ang kinabuhi sa tao, wala sa sweldo kung dako or gamay ang basihan. Nga yahang gitrabahoan, yahang gihaguan, yahang gisingtan, dili na mao ang basihan. Kung imuhag yun ng higugma ang usa ka tawo, bisan pag pila ra ang sweldo anang tawhana, basta gugma na gani, maningkamot na para sa pamilya nga malipay ang iyahang pamilya. Maong ayaw ninyo sila i-judge kay nagtuyok pa ang kalibutan sa mga taong naningkamot diha. Bisan gamay ra ang inyong sweldo, okay ra kayo na. Basta importante, inyuhan ang gihaguan, marangal nga trabaho, inyuhang gisudlan. Okay ra na. Ayaw mo paapekto sa mga taong negatibog huna-huna. Padayon lang sa pagpaningkamot, nakita na sa kahitasan kung unsa kalisod ng inyuhang giatubang. Focus lagyod sa kaugalingon, ayaw padala sa panglait nila kay kanang mga tawhana, dili na makatabang.